Mukapin sa usa ka gatos ka mga mangingisda nga nabiktima sa human trafficking na rescue sa interagency sa usa ka remote area sa lalawigan sa Sulu. Ang report ni Alan Domingo. Sa data sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD, nga 119 sa 139 ka mga rescued victims gikan sa Central Visayas. Gidala sila og balik sa ilang gigikanan sa Central Visayas, dinhi sa Cebu, Bohol ug ubang mga dapit sa nasod. Kinihuman maluwas sa miserabling kahimtang sa usa ka islet dito sa Sulu. So upon arrival, tino-turn over from BARM to Central Visayas, and then yung family ay binigyan sila ng 10,000 pesos, no, assistance, and the LGUs also sila yung mag-conduct ng thorough assessment. Girecruit kuno sila sa nagpailang mukuha sa ilang serbisyo isip mananagat aron siguradong uban gihatagan sila og pasiunang bayad nga nagikan sa 60 hangtod na sa 80,000 pesos. Dihang nakaabot na sila sa dapit diin sila nanarbaho. Gipakasama na kuno silang hayop sa pagpatrabaho. Ang mga rescued victims gihatagan og tag 10,000 pesos nga ayuda gikan sa DSWD aron maggamit sa ilang panginabuhian. Kauban si Edward Tubilan o Rod Prado, ako si Alan Domingo. GMA Regional TV Live.